Ako si Sonia, ginaingon. Gikalimtan ko naman unta ikaw, apan nga nung nagkita pa man kita pag-usap. Nagapahilak na hinoon ko sa kabinuhat nga matuod ka nagmahal na ako. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay. Kaduha na ron gabi nga wa manhing imong uyab. Ambot, takot ka di man makontak, ma. Uy, Sonia, laruha na, uy. Pasig may lain na ng babaeng uyab nimo. Ug iya na kang gilikayan. Way laing babae si Eddie, ma. Ako lang ang uyab ni Eddie. Ako lang. Oh, ato sila ugma. May kiway trabaho ugma. Basig nakapababdos na ka naglaing babae, ha? Ma. Yan ako na sa padong din pa. Sultihin siya tinood nga nakapababdos kag laing babae. Hindi mo mahimong likayan nga imong napamabdusan. Kay dakos opisyal sa pulis ang amahado. Mapriso kag di oras idi. O maganda ko'y gusto na bayana eh. Man, iya di kong puson. Ay, Manupos sos, ayaw na lang labada ang imong ooy. Ikaw ang amahan niya ng gisabak sa mga babae busa. Pagkasli siya. Oh, ano. O, karon mauna. May taksi ni Hunong tungod sa tumbay. Soon yan, tingali na. Ah, siya agad ka na naog pa, oh. Kaluwis kong uyab, eh. Mahal ko kay Sonia pa. Apa saan naman? Di tingali kami gilatid sa kaplaran. Kamoy magtayon. Dili kini tinuod. Tigna ko nagbaka ka lang, Eddie. Wa ko magbakak dahi. Siya man gid ang mugos ba? Berdito niya, diyang naitabo mi. Ubog ko itong higayon na. May naitabo ginamo dahi. Eddie, So, nga nung nagpatintal magkasalain. Nga naman. Ay. Nagsabak naman karon ang mga babae dahil niya. Usa, dawatan na lang gidlilyo nga dili ka mo ang magkadayon. Kay basig, mapugos mang yun siya sa pagpakasalan ng babae na taon. Nga nagpatintal magkasalain, Eddie. Nga naman. pasalo atawang ko dahi. Padsayod ang Diyos. Wa ko'y gustos mo, babae. Ikaw ang gigugma dahi. Ikaw, dahi Sonia. Sa di padugay, muntog pa na kining aeroplano sa airport sa Davao. Umusakay na yung kong taxi padung sa Ecoland aron makasakay ko upas padung sa sulok sa ilang tiyo maning. Eddie, maghinaot kong malimtad na ka sa labing madali. Niya namin tungod sa lungsod sa Parada. Sunod nga lungsod, Igos, dahil sa sulok. Miss, sa day problema ni mo? Kanina rin ko nakabantay ni mga nagkilap. Wa raman. Aspe ka manaog ha? Sa lungsod sa sulok, dapat sa may simbahan, kanang doon daghang bingkahan nga tinaan gani. Oh, uy, taga din man sad ko. Di kan mag-usa kung di ako. Di man ko taga diha. Naka-star ko diha atong dalagita pa ko taga Sibugit ko. Unsam di mong problema ha? Unsa man, gibuwagan kasi mong uyab, ha? Ha? Sorry ha, nanaghap lang ko ba? Kasagaran mo sa mga problema sa mga babae, lalaki mo ko. Di no, tanan mo. Gusto ka? Ha? Naguol ko kay nakapamablos og laing babae ang akong uyab. Mao nga nibiya sa usa amo aron malimtan ako siya. Mao ba? May mong magkikila-ila ni mo? Ako si Elmer di. Ikaw? Sonia. Ako si Sonia. Malimtan mo sa Sonia. Ang kanilang style din eh. Doon ay dagang mga ulit tao din eh. Uy,
mga buotan o bata pa. O siya makakwarta po na. O, Mga tiyo. kwartahan. Mao ba? Nari ko na ila-ila, tiyo. Elmer Iyangan. Silingan na to din, Gusto ko na siya nga mamisita na ako karong gabi, Ay, spoko mo nga. Doon na dahil mamisita ni mo. Nga, sige. At ba nga siya? Kung makayon ka ba siyang batasan, sukta na yun. Salamat dahil Sonia, ha? Ngayon mo dahil ko gisugot. Nakita man ako nga buutan ka. Anya, matinod-anon pag yun. Abi ni mo no, gusto na ba ako magninyo ko? Aon sa man, magpakasal ba ta? Aluoy, kadali, good. Mo pa gani pagsugot ako ni mo. Ugma ha, manuri ta sa baybayon. Doon naman ko'y gamay nga payag dito. Manuri ta ugma ha. Oo ba? Elmer, di na kaya ko virgin. Nahilaptan ako ang kadakan sa akong uyang sa ulo. Okay. Kalimpi ang magkakawag eh. Ayoko biyaya. Masig parehas ka sa una na kong uyang pagkipiyaan ko. No, okay lang, pwede ka. Dali. Ang kumot na ka. Abay! Magkumot ko. Tapos sa iyo, Elmer. Dili kita tunda ko, pero okay na na. Paganita ko na ta. Mas ako kinang sa kong uyang, pero okay na na ko ani. Kaganti ang dako. Ang importante ang lami. Ang masuot no. Dali. Sige. Ini ko. Elmer. Elmer. Ay, nasilatan ko na ang tindahan ni Tiyo Maning. Ubay-ubay kong halis bing karon da. Kusog karong adlawa. Sonia? Kinsan na... Eddie? Ikaw? Niya ka sa Davao? Dugay ako nga nagpas ni mo din O, salamat ka nakita ko na ikaw. Ayoko kag sa kagkik. May uyab ako, Eddie. Balik si mong aki. Tiyudo na ko. Kinamatay nga akong asawa. Human maldisgrasya ang auto nga iyang sakyan. O, pili nga namatay ang bata. Nga diya siyang sabakan. Kita gyud ang alang sa usakusatay. Kita gyud, Sonia. Patay na ang babae nga imong gipakaslan. Oh, patay na. Busa maluwi ka. Kuyog na ako balik sa Cebu. Magpakasalta. Magpakasalta, day Sonia. Mikuyog ko sa una na kong hinigugma nga bag-o lang na biyudo. Gibiyaan ako akong ikaduhang uyab, pero tiin taong hilak ni Elmer. Pero saon man ako, mahal man ako ang una na kong hinigugma, mao nga siyang akong gipili. Mga mga kasama ang kaagi ni Sonia din hinintulmanon. What's the style? Mahal ang unang hinigugma style.